Mga kerenta dah ni. Di tamangay ka sa Wapo man tami. Gibinuangan mi ninjo. Pasar. Wapo me. Wana ni na. Yo, what's up mga kasanok sana? Shout out kay ni. Shout out ko ni Lorifi Pukong Esquadro. Padayon sa pag-view. Shout out tayo pud ko ni kuan. Isadora Aliria Barbosa og ni Prince Wilfred Aliria Ampo. Shout out ko ni Agaw Jemilo Ampo. Agaw. Og sa mga taga-Kandihay diha, I hope nga mutana po mo sa mga video. Salamat sa mga viewers ug mga subscribers sa among YouTube channel. Don't forget to like And share. And subscribe, then comment down sa gustong magpa-shout out. And that's all. Thank you. And God bless. Uy!